Muna ni sugod sa muna ni dalan sa magsaysay. Oh, mga laagan! Mga laagan! Mga ato na may sa dinapit, magsaysay. Muna ka daw ni, mga bay. Laag na daw ni. Oh. May sa ilang takuri. Sa takuri daw ni. Sige. Flower garden. Tanawan, dalan. Ma! Muna ni, kuan? Muna ni inyong kuan sa una? Muna ni inyong muna-muna? Di pa ni muna-muna? Lahinay lang tanoy. Lah, dukas dalan diri ay. Dahilayan. Mura man pa yung dahilayan. Dahilayan. Uy, Ginoo Maria! Tanawa Trinidad. Ana, kita dia umbaw. Uy, Ginoo. Awit ka. Slow down. Oh, na-slow down ha. Bantay mo. Slow down. Ay, pulis. Ay, police. Low distancing. Na, nakahulog ko nga to. Bilat. Thank you, sukaran. Mga laagan man ni diri mga bay. Oh, laag to the max. Tayo na kamay. Kuhan dito niyo. Isa. Sa may yung gigwan, ana. Ala, simba ko. O, di na to na. Tanahon. Malinda. Kaya wala suot. Na, nag-deliver. Sabi apo mi. Sabi apo. Tapos punto na puyo. Wala ko ano, di kyung kendala, no? Lisod mo naging dala ng nika. Nagani na kasi mi. Oh, sa ulo. Alam ko na maging arbasay. Sa una lang isay. Kung may gado kang pagsasay. Ana Lindy, nahuga mo kwarta, gigunitan. Ate, Sa mga kanasundalo magkita mo na ninyo. nahulog daw lang magsaysay. Lapad ay ang dala, no? Pero hadlok lang ko. Kurbada, paliko, no? May mando ka ito, sa kaya itong latang nga bati mo ito. Oh, puno pa kasi Wala pa, iba ubos pa yun, oh. Sakay, Stacy, ana. Ayong magkita. Ayong magkita. May di ka nung dalan. Murag si Trey ka ba sa kagayigan? Gitna. Kani pa, sige ni. Pagsige ni kulan. Ulan tagi sa una po, lapo kaya tanan. Manang muna ng nika. Agyan na. Ano Katuloy. katuloy na slow down. Mautay mo na muna? Okay raman dahil po. Ano yung mananay. Puno-puno na. Una na yung kuya. Wala ra. Muna di mong ginawa. Mauday tayo mo na muna. Ayaw ka na mag-quads ka na. Manok. Gihangos mo po ka na. Ayaw nagi. Manok na. Gihangos yung kilas pang ko. Ngayon siya ba nga. Di, ang usod lagi ko sa'yo. Bobita na muli kramos parilo. Kinanglan, mag-inom daw kong soda. Hangos na Wala nang tubod. Say-say. Wala nang training. Maragi ka siya nag-hike ba nga. Nag-istorya siya sa iyang YouTube. Pero galing ko dabi ako anang. Katadyong nagputol si Manid Kahoy. Kung naputol, baka itong kahuyag, naipit baka ang sinsok. Wala na. Wala ito rin ko. Saan may dito sa balay? Balay dito. Maniyod to. Maniyod to mo! Ngaon! Mga silingan. Nay, walang putak anay. Wala tayong magtawal. Nagkok yung mga hamalok. Anay, sinulang. Nung dito kong abri, yabon na yung pinula. Dana ba, dana? Lanaw. Maugani kay gusto. Ikaw, gusto ka pinula mo. Dili ko. Oh, siya. Hala, ipalitaan na. Okay. Ikaw. Yan, dili na pala sa ko. Ano, kutsara, be? Yami, kutsara.
Kanaog na ta. Kanaog na mi. Kanaog na mi. Manguli na ta. Ay, dili pa. Oy, dili pa. Pauli na mi. Ko si Takuri o si Gamay. Sige. Kanaog. Ano pa sa'yo dito ba? Si Takuri. Nice biya mo. May udak ko. May magba.